Muna ganan sa mga babae, kulo. Ganan sila dako. Di sila ganan ng gamay. Kulo-kulo. Dakog o. Gamay glawas. Let's go! Kadri ka, guwang. Di ba, yun? Kadri, luyo. Ako itulol ko hit. Usar-usar, buok. Tumoy na, tumoy. Di kay gutom na kayo. Kulo. Ug balihon nimo. Ayaw lang kay bad. So karon guys, wa may laing buhat ron. Amon trip ani manguhaan mi kulo. Human lutoon. Dayon kanon. Dayon busog. Ayun ang nasa ubos ay. Kung nga na lingkod na to ginababuan. Usingan na ni? Nangka. Usingan semua. Angan. Ha? Usingan na ni? Kulo? Imo ha? Nangka. Hoy, di man siya nangka. Kulo man ni. Lahi man tong nangka. Nangka kayong gikuha niyo. Di, wa may nangka dire. Ubos, di mo tua. Di mo gini atua. Ato rin gikawat gini. Bayot kay. Oh, nangka din na. Nangka na siya ha? Dili. Kulo mo na. Naawa o. Muna ganahan sa mga babae. Kulo. Kaya. Muna ganahan sa mga babae. Kulo. Ganahan sila dako. Di sila ganahan ng gamay. Kulo-kulo. Dakog o. Gamay glawas. Tagak na, hopa. Ha? Muna siya kulo o imuning balihon. Ayaw kay bad. Muna yung paborito sa mga girl. Girl o niyads. Sa mga bayots. Paborito ni sa mga bayots. Kulo. Kasi na dong. Kulo. Kulo. Ang singan? Kulo. Singan? Kulo. Ngilo. Singan na ni? Ngilo. Ang singan? Singalan saan singalan? Babaw. Uy. Singan. Singan na na? Ngilo. Kulo si Bien? Kulo. Ina ba? Kulo. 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 Ulo, di mo na ulo. Huwag mo gini lawas. Kat-kat ka dong. Ni kadakon mo dong kat-kat ka kahoy dong. May agta dong mo. Upam kuha? Agta dong nilihok dong. Ay, nakuha ang linghod ha? Baka putra man na mo? Diyan. Ay, nakuha ang tapa dyan kay linghod mo na dyan. Ay, kanlit. Dong. Dong, makaon gani dong. Makaon gani. Ha? Hang. Hang di na day, hindi ni hang. Hoy. Kakak. Ay saba, muka. Ada ni uso? Hoy, uso. Anami kanton na ano tayo is na kamalikuha ni maghaling nami guys. Yung fake na ako ni point na.
Kaya mangga. Asa man yung pag... So karon, di panitan na nako. Tingol kau laboy no ay. Tingol tu kau lagi. Naunsa ni pagka-dinuldog oy? Duduk. Mura man ni kuan, nilusak. Giukay man. Gamay lagi tuno god. Oh. Lawi ko no. Ang daran eh. Walay sabaw-sabaw. Dagang guys na. Dagkang gigibutang gini. Ay, dinuldog ni o kuan. Luto na, kain na. Dili ay dili. Gaita gamay. Luto na guys. Sahan si Kag Bitsin o kuwan ni. Nagsirap. Eh. Gaita dudong. Ay, ari na. Ha? Lami latik. Wala na mo gamay noy.